12,000 ka toneladang basura ang nakuha sa gipahigayong citywide cleanup sa Dakbayan sa Subo. Subay usab sa pag-obserbar sa World Cleanup Day. Ani ang report. Usa sa gitumbok hinungdan sa grabing pagbaha sa Dakbayan sa Subo ang mga basura nga nakabara sa agianan sa tubig. Napamatud-an kini sa gipahigayong citywide cleanup sa Dakbayan sa Subo niadtong Sabado. Nagtinabangay ang mga kawani sa City Hall, mga volunteers ug ubang mga stakeholders nga magkuha ang mga basura nga nakabara sa drainage ug sa kasapaan. Matod ni Attorney Jigo Dakwa nga 12,000 ka tonelada ang natigom nga basura diin daghan usab nini ang mga face mask. Hinaot lang unta ba nga dili lang ni sa city government nga side nga activity no. Ang pinakanindot gid untaan ni nga ang mga residente no sa atong matugaran kita mismo manglimpyo no, especially nga those living near sa atong mga kasapaan. Ang citywide clean-up mao ang official kick-off sa paglimpyo sa kasapaan sa Dakbayan sa Subo. Nasuta nga ang mga sapa nga nasakop sa mga infrastruktura naalihan usab sa mga basura. It was really quite successful and we found out na aran daghan na gyud kayo ning join this time no since nag-open ang gud mga eskwelahan. So nagpadala ang mga eskwelahan tag 200 ka buok. Sa pikas bahin dito sa Camotes Island, misalmo usab ang matinun-an og mga magtutudlo sa Pilar National High Schools sa coastal cleanup nga gipahigayon usab dito sa Camotes. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.